Ako gipanganak gyud diri sa atong lungsod. Sa Inabanga. Sa Inabanga. So Inabang nun. Pure gyud ni nga Inabang nun. Okay, sir. Thank you for being with us karong adlaw. So mayong adlaw usab kanimo brains og maayo unta po nimo panglawas Salamat, sir. og salamat nga imo akong giimbitar sa imong programa atong ila-ilahon ang usa ka kandidato. Sakto, sir, no? Ang ato yung purpose ani nga podcast, sir, is ila-ilahon nato ang atong tanan nga kandidato, labi na ang mga kandidato sa lungsod. And of course, sa lungsod sa Inabanga. You're very welcome, Sir Teddy, and the pleasure is ours. Sir, sa among research, sir, ang mga butante nato karong panahona, ang una yung pangutana, sir, is kinsa man yung mga kandidato nato sa lungsod. Labi na ang mga kandidato sa pagkakagawad kay walo baya ang piliun, sir, di ba? Medyo ubay-ubay, daghan. So ang una na akong pangutana, Sir Teddy, kung ikaw ang mo describe sa imong kaugalingon, sir, kinsa si Teddy Lamorin? Ako si Teodoro Suarez Lamorin, anak sa kanhi nga kagawad sa atong lungsod, Apyong Lopranco Lamorin. So ang si Sir Apyong Lamorin, sir, kagawad po di ay. So ang serbisyo murag naagid sa dugo. Nagyud sa dugo nimo nga mo serbisyo sa mga tao. That's good to know, sir. Ang imong mama, sir? Ang akong mama kanhi usab nagtrabaho isip magtutudlo sa publiko nga eskwelahan. Unya nagretiro sa isip nga maestra sa mga eskwelahan. Ako gipanganak gyud diri sa atong lungsod. Sa Inabanga. Sa Inabanga. So Inabang nun. Pure gyud ni nga Inabang nun. Okay, sir. Ako nakagraduar sa kursong Bachelor of Science in Marine Transportation. Unya, sukad-sukad, ang ako rin trabaho, isip o sa kasiman. Nagtrabaho sa barko, mga kulang-kulang 30 katuig. Tulo ka dekada? Taas-taas gyud, sir. So seaman. Abroad. Murag layo kanunay sa pamilya, sir, no? Sakripisyo pud gyud na siya, sir. Okay. Sa pagtrabaho na ako sa barko nga sa 30 katuig, akong yung nagian Ma'am Brains, ang tanang trabaho sa barko, gikan sa pagka-ultimo, hangtod sa mga trabaho sa isip official from third mate, second mate, and chief mate, hangtod sa Kalois Ginoo, ako yun nakabot ang pinakataas nga posisyon sa barko. Success story, Sir Teddy. Ang akong asawa, aminyo ko ni Carol Anyura Anunciado. Inabang nun po na, sir. Si Sa Ma'am una Carol. ko na ilang lugar, sakop sa Inabanga, pero pagkakaroon sakop sa Bella Vista. Okay. Usapod ka magtutudlo sa eskwelahan publiko o karon usap retirado na. Pagkaminyo namo, gitagaan mi grasya sa Ginoo, blessingan mi og 5 ka anak. Uy, daghan! Mayo, sir. Ning tuman ka sa giingon sa Ginoo, go and multiply. That's correct. Nakalima ka, sir. Congratulations. Asa man ni sila karong 5, sir? Ako na siyang sugdon 5, unya usay lalaki, 4 ka babae. Ako manahon ang akong kamagwangan nga usapod ka license nurse. Pagkakaroon tuwa siya sa Canada, tuwa pod nang inabuhi, kay nangita pod sa iyang mayong kabuan. Nya ang ikaduha, nakagraduar usab sa Bachelor of Science in Industrial Technology. Kasamtangan tuwa usab sa Canada. Ang ikatulo, kuan gyapon Ma'am Brains, lisensyado sa Bachelor sa pagka-nurse. Kaya nag-graduar man siya sa Bachelor of Science in Nursing. So kasamtangan usab tuwa gyapon sa Canada. Unya ang ika-upat, ang akong bugtong lalaki, Ma'am Brains. Only son, only ko iho. Oo, sir. Ning sunod sa trabaho nako, kay nakagraduar po sa Bachelor of Science in Marine Transportation. Okay. Unya, nakaserbisyo po sa gawas nga barko nagbiyahe sa gawas. Sa Kalois Ginoo, iya po nakabot ang ranggo as chief mate or chief officer sa barko nga
biyahe sa gawas. Ang nakalayla sa mga barko kay ako container vessel, ang siya tanker. Ang ako kamanghuran, nakahuman po sa kursong Bachelor of Science in Medical Technology. Wow. Mag-doktor ni, I would assume. Basin. No pressure. No pressure sa kamanghuran ni Sir Teddy kung naminaw ka. Depende na po sa iya, Ma'am Brin. Kaya di man na to mapugos ko kung Ikaw, siya sir, yung gusto. no? Tinuod na, sir. Pero kung gusto siya, kaming iyang mama maninguha nga mo gasto. Kaya di basta-basta. Tiguman. Di ba basta gasto ning mo eskwela doktor. Tinuod, sir, no? So, 5 children, kaluoy sa Ginoo puro successful. Kuan kay sir, gibuligan jud mo ni Ma'am Carol para sa kuan kanang kaugmaon sa inyong mga anak. Unya sir, gi-bless na batag mga apo diha? Kung I would assume na natay mga apo. Oo, sa mayo nang pangutahan, Ma'am Bren. Kay kaning ato edad nag-synthesize nan. Pero dili man ilan sir, mura kag 65, medyo. 66 sir, wow, kaluoy sa Ginoo. Gitagaan ko. Bata pa na sir nga edad. Gitagaan po ko upat ka apo. Upat na di ay, wow. Upat na blessing gid na sir, tinuod na. Okay. So I think muna to sir, no? Inabangnon ka karong currently barangay Kagawad ka, ang imong pamilya gikan sa ginikanan hangtod sa imo, hangtod sa imong asawa ug mga anak nalinya gyud sa serbisyo, no? Lain-lain lang og industriya. And then kaluoy sa Ginoo, successful tanan nimong 5 ka anak ug naa kay 4 ka apo. No, congratulations sir, no? Ako nakadungog sir, murag a life well lived. Salamat kaayo sir sa pag-share nimo kung kinsa gyud si Sir Teddy Lamorin. Thank you sir for those information.